of them, but I want to read a few. Dili ko gustong basahon tanan, pero basahon na lang ko ang pipila. In chapter 1, the church as the body of Christ is revealed as the fullness of the one who fills all in all. Sa kapitulo 1, ang iglesia ingon nga lawas ni Kristo, gipadayag ingon nga kahupnganan niya nga nagpuno sa tanan diha sa tanan. In the training in Ozamis, we were very impressed with this matter of the fullness. Sa training sa Ozamis, napatikan kayo may kalabot niining pulong kahupnganan. Christ as the embodiment of God is the fullness of God. Si Kristo ingon nga pagkalawas sa Dios mao ang kahupnganan sa Dios. And the church as the enlargement of Christ is the fullness of Christ. O ang iglesia ingon nga kahupnganan ni Kristo, ang lawas ni Kristo mao ang kahupnganan ni Kristo. Then in chapter 2, the church is the masterpiece of God. Sa kapitulo 2, ang iglesia mao ang obra maestra sa Dios. What is this masterpiece? Unsa man ning obra maestra? You know, if you are an artist or a writer, Kung ikaw usa pa ka artist o di ba ka magsusulat, your masterpiece is your best work. ang obra maestra nimo mao na pinakamaayo nimong trabaho. It's the best that you can do. Mao na labing maayo nimong mahimo. Did you know that the triune God has a masterpiece? Nasayod ba mo nga ang tulo sa nga Dios dunay obra maestra? It's his top work. Mao ni ang kinahabugan niyang buhat. And what is it? Sama ni, It's the one new man. kini mao ang usang bagong tao. Right after Paul says that we are his masterpiece, Kuman gyud ningon si Pablo nga kita ang iyang obra maestra, he talks about the creation of the one new man on the cross. nagisgot dayon siya kung giunsa pagmugna sa usang bagong tao dito sa krus. Then at the end of chapter 2, Ngayon sa kaulayang bahin sa kapitulo 2, verse 22 says that we are being built together as a dwelling place of God in spirit. ang bersikulo 22 nagingon nga diha niya gitukod sa mo pag-usa nga puluyanan sa Dios diha sa espiritu. This dwelling place of God is the church. Kini nga puluyanan sa Dios mao ang iglesia. And this verse puts the church together with our spirit. Kini bersikulohan nag-usa sa iglesia og sa atong espiritu. You know where the church is? Aside ba mo asa ang iglesia? Where is the church? Asa man ang iglesia? It's in our spirit. Na sa atong espiritu. Yes, it's on the earth in many cities, Tinuod na sa yuta sa daghang mga dapit such as Pagadian, sama sa pagadian, but the reality of the church ang realidad sa is iglesia our mingled spirit. na sa nasagol nato nga espiritu. Now you can see why Paul links these two things. Karon nakita na ninyo kung anong gidugtong ni Pablo kining duha ka mga butang. Then in chapter 3, Sa kapitulo 3, verse 4, bersikulo 4, Paul speaks of the church as the mystery of Christ. hulong si Pablo kalabot sa iglesia ingon nga misteryo ni Kristo. Christ is God's mystery. Si Kristo mao ang misteryo sa Dios. And the church is the mystery of Christ. O ang iglesia mao ang misteryo ni Kristo. Then in verse 19 of chapter 3, Dayon sa bersikulo 19 sa kapitulo 3, it speaks of the church as the fullness of God. nagisgot ni sa iglesia ingon nga kahupnganan sa Dios. This is very, very meaningful. Makahuluganon kayo ni. There are 6 verses in the New Testament that use the word fullness in the same way. Doon ay unom ka mga bersikulo sa bagong tugon nga nagamit sa pulong kahupnganan sa samarang paagi. 3 of these verses refer to Christ, Tulo ni mga bersikulo nagpasabot ni Kristo, and the other 3 refer to the church. o ang laing tulo nagpasabot sa iglesia. If you look at Colossians 1:18, Basahon ni mga Kolosas 1:18, it says all the fullness
was pleased to dwell in him. Naimuot nga mupuyo diha niya ang tibuok kahupnganan. And Colossians 2:9 Unya ang Kolosas 2:9 says, all the fullness of the Godhead dwells in him bodily. kay nagpuyo diha niya ang tanang kahupnganan sa Dios sa lawas gyud. So Christ is the embodiment of all of the riches of the Godhead. Busa si Kristo mao ang pagkalawas sa tanang kadato sa pagkadios. And he not only embodies these riches, but he is the expression of those riches. O dili lang kay iyang ipakalawas kining mga kadatua, siya pod ang pagpadayag niining nga mga kadato. And that expression is called the fullness. O kini nga pagpadayag itawag ni siya og kahupnganan. Then in John 1:16, Dayon sa Juan 1:16, it says that of his fullness we have all received. Ngayon dito nga sa iyang kahupnganan, kitang tanan nakadawat. Christ is the fullness of God, Si Kristo mao ang kahupnganan sa Dios. and we have received that fullness into us. Ug atong nadawat ang maong kahupnganan ngani nato. That makes us the fullness of this Christ. Kini naghimo nato nga kahupnganan nining maong Kristo. So, Ephesians 1:23 Usang Episo 1:23, says that the church is the fullness of the one who fills all in all. ingon nga ang iglesia mao ang kahupnganan niya nga nagpuno sa tanan ug naa sa tanan.